Sa mga gustong summer gimmick, ingon man pinalahing adventure sa wayan ninyo. Ug adto ang Binaliw Falls nga gingong hidden gem sa Bohol ug makita sa barangay Kantuyok, lungsod sa Clarin. Apan dili hinuon sa yon ang pag-adto sa dapit kay nagkinahanglan kining taas nga pasensya. Medyo layo siya maong lakaw to the max ug kinahanglan pang mugunit sa mga ugat sa kahoy aron di mahulog sa bungaw. Usapan nimo maabot ang busay. Mulangoy kauna sa tubig nga dunay giladmon nga gikan sa hawak hangtod na sliog apan sulit man sab ang pag-adto ilabi na sa imong makita nga kitagong katahom sa Binaliw Falls. Walay entrance fee. Gamay ra ang falls o wa pa kayo kini gidayo sa mga turista maong pwede nimong suluhon ang lugar. Limpyo ug bugnaw ang tubig maong makatagbaw gyud og kaligo. Pwede sa aga sa tubig magpamasahe. Ang imo lang madungog dinha mao ang aga sa falls ug mga huni sa langga maong siguradong mapagaan ang imong paminaw.